XDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon niining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Sige apon ang makauban na doon din sa estasyon na gatong mga kasama sa technical side. Si kasamang radyoman Danny Luod, busab si kasamang radyoman Tax Ilumba sa gawas. Si Rinaldo Cuenca, busab si Kion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gyapon sa atong station manager, atong amahan din sa estasyon, si kasamang Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubag radyoman. Maayong adlaw sa Ginoo kaninyo o kanatong tanan. Okay, ang atong pizza karon, pizza 22 sa bulan sa Setyembre, tuig 2019. Kialay lakad rabaday karon, no? Ini sa atong dakbayan. Okay, diretso din tanaw sa atong wala mahuman nga gihisgutan. Atong gihisgutan ang Mateo Kapitulo 5:17. Dili na lang nato usbon pagbasa, no? Ang Mateo 5:17 atong hinumduman sa pag-una, dayon padayon ta sa wa pa nato mahisgutan so paghisgot sa maong topiko. Ang Mateo 5:17 gigamit sa atong mga igsuon nga nahimulag ang atong mga hinigugmang Seventh-day Adventist sa ilang pagsaway nato nga mga Katoliko nga ngano nga ilang yung gibiyaan ang pagtuong Katoliko kay wa na masubay sa kamatuuran kun Biblia. Diagod sa Mateo 5:17 gipahayag man sa atong Ginoong Hesukristo nga wala siya muanhi aron sa pagguba sa balaod ni Moses o sa daang kasabutan. Kundili nianhi siya aron matuman kini o muhatag pa sa husto gani nga kahulugan niini nga maong pagtuman. Okay, now ang atong padayon nga pagtubag ni ana alang-alang naman og supako ni Kristo ng unsay balaod sa mga Hudiyo, no? Sa daang kasabutan. Matawag na po na si Kristo og magsusupak sa balaod ana, no? Kung lapaso ni Kristo ang tulumanon nila sa daang kasabutan. Si Kristo dili gina muari aron sa tudlo nato nga madisobedienta o magsusupak sa balaod. Pero atong timan-an mga tinahod nga tigpaminaw, kung maghisgot galita og daang kasabutan, dili na sabton nga wala gyud nay kana bang pagtapos, no, di ba?
kung maghisgot galit daang kasabutan, dili gyud ta mo ingon nga dili gyud na matapos. Buti pasabot nga si Kristo katong pag-anhin niya, dili gyud na gubon tumanon, pero wala siya mag-ingon nga dili na matapos. Buot niya ipasabot, tumanon gyud ang daang kasabutan sa iyang termino. Buot pasabot, kung asa taman ng daang kasabutan, unsang mga adlaw, unsang mga panahona nga kinahanglan tumanon na kay binding, tumanon yun na. So mao nga pag-anhin ni Kristo, Hudiyo man tos Kristo, hingtuman gyud siya ana, nihatag pa siya sa hustong kahulugan. Mo bitaw nga makita nato si Kristo nga tigtambungan gyud sa mga pista sa karaan, sa daang tugon nga mga pista. Di ba? Daang kasabutan nga mga pista, si Kristo tigapilan og pista. Mo bitaw gani makaingon ko nga kanang agamiton sa mga igsuon natong Adventist nga moingon sila sakto sila sa yuptang mga Katoliko kay ilag yung kunong gisunod ang mga lakang ni Kristo kay si Kristo example man mo nang sundon gyud si Kristo. Di ba? Unya kay mangutana ta nila nganong wala man lagi nila sundan ng si Kristo tigtambungan og pista sa mga Hudiyo. Di mo man lagi sila na. Hinuna po yung mga Adventist nga lahi po dili kauban nila nga para sa nang Worldwide Church of God Herbert Armstrong sa Badista manghapon na kay gipadayon manghapon ang Jewish Sabbath nga Saturday pero naay mga pista. Di ba? Naka-subscribe o naka-appeal manggalikuan ng ilang kanang Bible correspondence course nga 32 lesson nga na mga exam nga dako kay kugrado. Oh, kay hapit man ko mabalhin pod anang relihiyon na pagtuho ka. Hapit yun po ko mo sa Badista. Ni adto mga tinahod nga tipaminaw pero kanang sa Badista nga dili nang kang Ellen White kun dili katong kang Herbert Armstrong. Oh, mao na nga kung sundon gyud si Kristo ba sa iyang mga lakang gibuhat katong diri siya, buhi siya, no? Now, apilon pud unta sa mga Adventist og tuman ng pagbantay ni Kristo og mga pista sa karaan, di ba? Kung si Kristo nagpabunyag sa Jordan, di magpabunyag pud unta sila dito sa Jordan, di ba? Oo, so dili maayo na kung mao gyud na himuon natong argumento. Ingon na ni ang dapat natong hunaon og tamdan. Now, si Kristo example, kinahanglan ato siyang sundon, pero dili tanang iyang gibuhat kinahanglan yun tumano na to. No, mga Kristohanon, kay sa ako nang giingon sa miagi natong programa nga ang daang tugon ug bag-ong tugon dili parehas. Tagna man na sa giasoy ni Jeremias sa Jeremias kapitulo 31 bersikulo 31 hangtod 32 nga ang Dios maghimo og bag-ong kasabutan nga dili parehas sa daan. So dili parehas ang daang kasabutan ug bag-o. Pero sa dihang binding pa ng daang kasabutan, mao na nga dili katingala nga si Kristo mo bantay gyud ana bras ang Jewish Sabbath nga Saturday kanang ilang gamiton sa Lucas 4:16 kamatag Saturday kun Sabado. Mong galing mingon sila sa Badista Diyos Kristo kay garespeto man gatahod man sa adlong igpapahulay sa mga Hudiyo. Natural kay Hudiyo si Kristo. Matinumanon sa balaod sa mga Hudiyo. Gani naghatag siya hustong kahulugan, di ba? Pero hinoon hinahinay na niyang giklaro ba nga kining iyang pag-ari na iyang hinahinay ba nga ipaklaro nga kausaban. Ano mo yung tag-hinahinay nga ipaklarong kausaban kay mo dili madugay katong diri siya mo tukod naman siya New Covenant religion nga pangtibuo kalibutan na gyud kana palang kuana kana palang pagkapamulungan nato kung hunahunaon nato mga igsuon nganong barihason man nato ang daang kasabutan og bag-o nga katong daan man gani gitawag tog Jewish religion nganong gitawag tog Jewish religion kay para ra sa mga Hudiyo di ba Jewish religion kung hintil ka dili ka Hudiyo wa kay labot sa gingerian di ba mao man to ang daang kasabutan pihig pihig para ra sa mga Hudiyo pero dili sabton nga ang Dios adunay pagpihig. Ingon ani lang ang Dios iya manggong step by step pagpadayag ang
tibuok kamatuoran. Buot pasabot sa daang kasabutan, dili pa ta makakita sa pagpadayag sa tibuok kamatuoran. Sa ato pa, bahin lang tong daang kasabutan. Mubitaw tong gitawag og siyado, kay dili pa tumao, gipaabot ang katumanan nga pang tibuok kalibutan, pang universal, mauning kung sa Griego pa, Katolikos o throughout all sa English o sa usa ka pulong universal. Catholic sa variant anang Katoliko sa Grego. So mauna nga katong diri si Kristo sa wa pagyud niya hingpit masugdi ang New Covenant religion, naturaliyag yung respetuhan ng Jewish Sabbath o kana pagaling mga ilang mga tulumanon sa kalanon o unsa pa na diha, di ba? Oo. Nga naman, kay tumanon yun na. Pero mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, kung atong basahon ang Kolosas, Kolosas Kapitulo 2, versikulo 14 hangtod 17, nga nung ingon man si Pablo nga, ayaw mo og tugot, nga doon na pa'y maghukom kaninyo, ug sa inyong kanon, kanang pagbantay o pag-obserbar sa kanang mga kasaulugan, but pasabot mga pangilin, mga pista, mga bagong bulan o sa padiha, then giapil gali ng Jewish Sabbath kani. Kay kanang tanan landong lang sa tupa, first step o dili patumaw, landong lang ang katumanan ni ana mao si Kristo. But pasabot ang katumanan ni anang balaora, mga kalagdaan o si Kristo. But pasabot masayra na to ang tibuok kamatuoran dire na panahon ni Kristo. Di ba? Si Kristo, no, kung mangutan ako sa akong sa atong mga igsoong Seventh-day Adventist, si Kristo ba kung magwali diha sa sinagoga sa adlong Sabado, no, in respect sa ilang day of worship? Okay, si Kristo ba nagwaling nga ipadayon ng Saturday Sabbath? Mo ni atong pangutana sa mga igsuon natong Seventh-day Adventist. Kaya wa man kung kabasaan na sa Biblia nga ipadayon ng Jewish Sabbath nga Saturday. Gani ang mabasa nato sa Biblia, si Kristo gahatag og authority, gahatag og gahom sa iyang iglesia. Una, ang iyang gilitukan, gihataghaan yun anang kanabang pulunga, kanang gahom sa pagdili og pagtugot sa King James Version ana sa karaang translation sa English, binding and loosing. Diba? Sa Mateo 16:19 niingon si Kristo ngadto ni Pedro, ang unang prime minister o executive minister sa iglesia ang iyang gitukod, iyang giingnan si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa kingherian sa langit, ang imong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Sa in English ana dito sa King James Version, what you bind and loose here on earth, mo ibahin og loose po kuno o idili og itugot usab sa langit. Si Pedro ang iyang unang giingnan ana o niya katulad pag-ingon niya ni Pedro ana sa Mateo 16:19, naraba tong ubang mga apostoles kauban niya, di ba? Pero nganong gisingle out siya, nganong siya ray giingnan ana? Buti po sabot kanang pagka sinugo ni Jesus Christ, kanang pagka shepherd niya, kanang pagka one shepherd niya, iyang i-extend ngadto ni Peter. No, kay kanagong pagmando, paghatag og binding and loosing nga mga pagban sa iya man na. Nang gahom pagdili og pagtugot, di ba? Pero kay kinigong iglesia, dumalahon man gyud kanang dili rapod kay usa mo bitang pagpili ni Kristo sa mga apostol, dili lang bukay si Pedro na ubang mga apostol. Bot pasabot kung si Pedro may iyang gihimong baykar, bot pasabot representative niya kung baga sa ato pa ng local government na ang mayor do na gyud vice mayor, di ba? Kay kung wala ang mayor, iya dayong i-delegate ang iyang trabaho as a mayor ngadto sa vice. Mao po na si Kristo pa di kay baluan na. Si Kristo pa di kay baluan na, labi na nga kanang di man to siya magdugay po diri sa kalibutan, no, pila ra to siya katuig, di ba? O then ihawon siya, no, para sa atong kaluwasan, mamatay siya din, mabanhaw din, mo balik nga to sa langit. Siyempre ikaw man si Kristo, di ka magunahon na o kinsay imong himuong puli nimo kung wala ka diha imong representative. Kung ang mayor na siya representative, si Kristo pa di kahibalo na. Okay, si Kristo kahibalo na mabasa sa Mateo 16:13 hangtod sa 20 sa mga apostoles, si Pedro ang iyang gipili, kay si Pedro mo iyang gitugyanan sa mga yawi sa gingharian sa langit.
Dayon mao lagi kay kana laging kung maghusay nag mga problema sa pagtuo, mag-meeting man na, mag-counsel man na, mao na nga gi klaro gyud na ni Kristo nga hinugpong bot kanang gitawag na tug magisterium, hugpong sa mga magtutudlo, mao na nga giingnan gyud na ni Kristo sa Mateo 18:18 ang naminaw ninyo o ang magpatalinghog ninyo, magpatalinghog nako. But pasabot. Giingon pa gyud niya diha sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta o ibahin og los idili o itugot sa langit. So katong giingon ni Kristo ni Pedro nga siya doon na siya authority, nga iya man ang authority. Pagdili og pagtugot iya po nang gibungat nga hinugpong na gyud. Hinugpong na gyud. Kana bang tinibuok mga apostol yang giingnan ang inyong idili diri sa yuta idili sa langit, ang inyong itugot sa tupa kana mga council kinahanglan mo tuod na. O bitaw ang atong mga igsoong dili Katoliko mo tuo man sila unang council sa iglesia katong Council of Jerusalem, di ba? Gani ang saksi ni Uba og kining iglesia ni Kristo o kanang Jewish prohibition nga giapil gihapon sa unang council sa iglesia sa Jerusalem, ila gihapon nang gituman kanang dili ipakaon ng dugo, di ba? O ila na kay giapil man na sa Council of Jerusalem, binding man to kinaaman sila authority, pero ang Catholic exegesis ana nga dili na Christian teaching. Giapil lang sa ilang balaod during sa ilang time as gitawag na sa Catholic exegesis og temporal prohibition. Nganong temporal prohibition kay dili man na Christian practice. Kay si Kristo wala magtudlo sa bag-ong kasabutan nga sundon gihapon na gani ipakaon ipainom niya iyang dugo na sa Juan 6 ningon siya kinsa mo kaon sa akong lawas ug moinom sa akong dugo makabaton og kinabuhing dayon na ipainom pagani. Ya sa Marcos 7, klaro niya, wala na yun siya gidili sa pagkaon. Di ba? Marcos 7. Ang iyang gibirahan diyang mga, kanang mga kahugawan, kanang binuhatan sa tao. No, basahan ang Marcos 7. Di ba, yun, magtudlo si Kristo niya nga ipadayon tong kusirlo. Kaya kung ipadayon pagyapon tong kusirlo sa bagong tugon, dili ginunta niya kalimtan ng hisgutan niya sa Marcos 7, di ba? Basahan ng Marcos 7. Di ba katong ni atubang ko glantugi o inamigo nga debate sa akong higalang Adventist, ako man ang gibasa. Now makapsan magugo magpaksi pa ko mag-ukap-ukap og Biblia din basahon na maalangan na jud samot no pila na lang ka minutos no 7 minutos na ini bilin. Okay, now basahan niyo na Marcos 7 sa diyang gihisgot si Kristo sa bag-ong kasabutan unsa gyud ilhon nga hugaw o dili nawa na niya giapil lang kusirlo gani kung moingon ta nga ang katumanan atong katong galing pag-isa sa ribulto sa bitin nga tumbaga, di ba giisa man to ni Moses, gisugo siya sa Dios maghimo og ribulto sa bitin nga tumbaga, nga nahimo manggalin tong simbolo sa gahom sa Dios. No? Mo man ako katong sa debate day namo sa akong higalang Adventist, di ba ako kinang gibalik-balik og explain nga kanang ribulto dili na daotan basta himuon lang simbolo o representation. Plus lagi atong bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios ni Moses, nagsimbolo man to sa gahom sa Dios. Ngano man pwede man ang Dios magmilagro nga dili to mamatay tong mga napaakag bitin nga mga Israelitas, pwede man to diretso lang nga maayo sila, pero nganong gigamit pa ang Dios og ribulto sa bitin, di ba? Gisugo niya si Moses, giingnan si Moses paghimo og ribultos bitin nga tumbaga, kinsa tong napaakan sa bitin mo tutok, igo lang mo tutok hamutan aw sa maong ribulto sa bitin dili mamatay maayo sa to pa dili magsilbi ding rabies di ay. So ang larawan sa bitin yan itong higayon na nagsimbolo sa gahom sa Dios. So dili daotan kung himuong simbolo ang usa ka butang. Ang daotan lang kung ang maong butang himuon ng Dios. Di ba? Wa gyud pagtuong Katoliko nga kanang butang mao'y Dios. Now, nahinumdum ko ako lang po ning iapil nga akong kaatbang dunay gibasa nga referensya, pero gikasubo ko sa pag-ingon nga gi-out of context ang maong referensya. Kanang pag-ingon nga gisimba ang larawan ni Santo Niño, ila na nang gisabot nga diha ra sa ribulto taman ang pagsimba, which is dili gina mao ang gitudlo sa Katoliko. Kanang pag-ingon pagsimba pagluhod sa atubangan ni Santo Niño, but pasabutan na relative worship. Figura ng larawan diha. Ang gipasabot gyud anang gisimba, ang gilarawanan si Kristo.
Oh, in particular, si Kristo nga bata pa, kay kanang Santo Niño, gubot po sabot, ana, balaang bata o Holy Child. Kanang sa Lucas 1:35, no? Lucas 1:35. Holy Child, no? Kanang atong iribulto, handumanan na sa pagkabata ni Kristo. Di ba? Handumanan. So nag-atubang ta. Pero ang atong gipasabtan nga gisimba gyud diha kadtong gilarawanan nga si Kristo nga sa bata pa. Di ba? Oh, dili na sabton nga ang diha gyud sa larawan tanan kay kung moingon kag sa larawan ragi gitumong diha ra taman ato nang giguba ang pagtuong Katoliko ana gi-misrepresent ato ang Katoliko ana mo bitaw nakalitok ko mga hayo kog pasaylo sa mga Seventh-day Adventist nga ang ilang debater ako yung giklaro nga murag nakahimo gyud kanang Stroman fallacy kana bang maghimo kag argumento nga imong birahan, imong gubon nga dili mao gibaruganan si imong kontra, si imong kaatbang. Oh, nganon kay iya man kung gipasabot nga ang gipasabot Diyos Katoliko nga gisimba nga diha taman sa rebulto. Dili mo na pagtulod ang Katoliko kanang rebulto figure lang na. Wala ko relative honor to the image or statue directed to sa girepresentahan mo gyud teaching sa Catholic Church, di ba? Yan mo nang gi-technical na kuwasa man mabasa diha nga giingon diha sa referensya nga representation lang na siya. Mangita man siya litra por litra. Now kung mangita siya litra por litra, di mo daga na pud taglaing basahon na, di ba? Pares ragon nagmuana ka sa simbahan din nisimba ka din di ka mulitok nga maingong kag musimba ko. Oh, bisag igo ra ka ni sulod din ni tambong sa misa. Bisag wa ka mo ingon nga nisimba ko. Nasabto na nga wa ka mo simba kay wa ka mo litok nga nisimba ka. No. Inana pod kanang atong gibuhat nga pagluhod sa atubangan sa rebulto, representation na ng rebulto. Mo dili mo suko ang Dios nga maghimo og mga simbolo. Basahan ninyo Salmo 74:9, ang katawhan sa Dios dunay mga balaang simbolo. Sacred symbols. Basahan ninyo Salmo 74:1 ngadto sa 9 mo magalit nang gigamit sa nako nga tudling sa Biblia nga gatong born again kanhi sa Victoria nga nibalik na sa pagtuong Katoliko, no? Ang kana akong gigamit no kanang Salmo 74:9 nakasabot siya ana nga na man gyud di man gyud dautan himuong simbol ang mga larawan, no? Dautan lang kung himuong Dios. Pareha sa kwarta kung himuong Dios ang kwarta, dautan na, di ba? Pero kung himuon lang na sa iyang gamit nga insakto dili na siya dautan. Mga igsoon wa paghapon kumahuman, di ba? Oh, kadtong Mateo 5:17 akong ipahayag ninyo kanang pag-ingon nga si Kristo wala man aron sa pagguba sa daang kasabutan balaod ni Moses tinuod na. Pero wala magpasabot nga wala na termino. Basaha ang Kolosas na ay termino na. Dayon hinahinay ng pag-ausbon ng angay usbon, no? Ang akong kininyo nga dunay gay mausob, basahan ninyo Hebrehanon 7:12. Giingon diha nga maingon nga ilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. No, sa may but pasabot anang ilisan ng balaod nga nara ba po'y mabasa nga dili mausab ang balaod sa Dios. Na hinumdumi ninyo kadtong akong explanation anang kalainan sa moral law og kanang ceremonial law. Ang ceremonial law mausab pero ang moral law ipadayon na kay common man na siya. So wala ko igong panahon. Iburag na hangin, no? Pero sa mga salida pa, mas bahay po nang ihanging para maminaw pamusunod. So, wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan diri sa Dakbayan sa Dipolog, ang atong obispo, Monsignor Most Reverend Sibero Kairmari, uban na sa mga kaparian, hangtod sunod, Domingo pohon, samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. PSPR Tatak RMN mga paluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against Hygiene. Sabi ko, yak! Unsa maning niya sa akong face? Unsaon man ako paghugas og plato?
Misis, ang mga nabilin sa plato, ibalik lang sa sponge dito sa page. Basig kung unsa na mo pilit sa page. Yan! Mas hygienic ra mag-Joy. Ipatulong diretso sa sponge. Ug for 99.9% germ removal, mag-Joy Antibac. Ano man? Palipyo na mag-joy! Huwag ka naghas na nahugasan! For hygienic dishwashing, mag-Joy. Also available, Joy Antibac. Ryan Bang versus Luis Manzano. Etong bar ko, over sa choco. Sa akin, over sa choco ang cake. Pati feeling. Fudgy din ba na bar mo? Fudgy Bar, now chocolatier. Kaya mas over sa sarap. Ryan Bang versus Luis Manzano. Etong bar ko, over sa choco. Sa akin, over sa choco ang cake. Pati feeling.